Mga kapuso, nasuroy naman ninyo ang gitawag nga ikaduhang pinakataas nga waterfall sa nasud nga naa sa Bukidnon. Kung wala pa, tara uban na nato ang atong kapuso sa iyang pagsuroy sa Mindamora o Limunsudan Waterfalls dinhi sa May Mindanao. Waterfalls? Yes, waterfalls diri sa Mindanao. Kini ang usa sa pinakataas nga waterfalls sa Pilipinas nga makita sa Mindanao. Mao kini ang Limunsudan o Mindamora Falls. Second highest waterfalls kining si Mindamora nga naay pagkataas nga 270 meters. Minor hike lang kini, maong daghan jud ang nagabisita para makita ang kaanyag ni ining falls. Lapok, slide ug pasakanaog nga dalan ang musugat sa imong pag-adto sa lugar. Pero ops, di mabala ka kay maski beginner ka, kaya ra jud kay siya. 30 to 45 minutes hike depende sa imong kapaspas, maabot na nimo ang unang tier sa falls. Diri pa lang, na-amaze na ko sa kataas. Kusog na bundak sa tubig ug sa palibot ni ini. Mapagawas jud nimo ang cellphone para mag-selfie-selfie. Syempre, may pa-video din. Gusto ba nimog challenging kapuso? Adto ta sa tier 2. Diri, anaa sa 10 minutes hike. Pero, mala Spider-Man pud ang dating. Maski sa kalisod, bawi gyapon inigabot sa waterfalls. Mauni si Mindamora. Di jud basta-basta ang kanindot ni Mindamora. Maong mamalik tapuhon, kailangan man ta. Kita-kits mga kapuso. Ako si Daniel Drew Melesio and this is my Mindanao.